So what's up mga kaignorante, karon na ako'y joke sa inyo ha. Unya kani siya no editing vlog ni ditso na ni post wa nay uro edit oy. So kani siya si Macario mo mauning lalaki, unya nag istoryahay sila sa iyang silingan nga babae. So karon mao ni ang panghitabo. So ingon pod ni sa ani ni Inday ay kaning babae. Hoy, Macario! Unsa ba in taon ka Macario oy? Nagulang namang kawa mang gyapon kay asawa. Unsa man dili lang ka mag-asawa kano sa pa ba in taon ka mo asawa oy? Ay sus day, sa tinuod lang day. Dili sa agid ko anang asawa-asawa day kay bawo ka kanang asawa-asawa. Samok-samok ra na sa atong panginabuhi day. Ayaw na ko sa imo Macario. Ayaw na Macario. Sos nasulti lang na nimo Macario kay wa pa man mo utog. Ay sus day, sa tinuod lang day. Kana dugay rang nagutog day, hagbay rang nagutog, pero ako lang ging giisip ang kalisod mao nang dili usa ko mo asawa. Matay kanding nawa gabait. Subscribe.